verses 12 to 14. Palihog mo balik sa pagbarog. Hebrews chapter 9 verses 12 to 14. Misulod si Kristo sa labing balaan nga dapit, makausalang alang sa tanang panahon. Wala siya magdala og dugo sa mga kanding o sa mga nating baka aron ihalad. Ang iyang gihalad mao ang iyang kaugalingong dugo. Gihatagan kita niya sa kaluwasan na walay katapusan. Ang dugo sa mga kanding og toro nga baka ug ang abo sa sinunog sa nating baka isablig ngadto sa mga tawo nga dili hinlo sumala sa seremonyas. Kini naghinlo kanila pinaagi sa paghugas sa hugaw nila sumala sa seremonyas. Kung tinuod man kini, unsa pa kadako ang nahimo sa dugo ni Kristo. Pinaagi sa walay katapusang espiritu, gihalad niya ang iyang kaugalingon, ingon nga hingpit nga halad ngadto sa Dios. Ang iyang dugo maoy maghinlo sa atong mga konsensya sa walay kapuslanang mga buhat aron mag-alagad kita sa buhing Dios. Let's pray. Lord, lain na pod nga kahigayunan nga kami Ginoo. Gawas nun kaayong makapaminaw sa imong mga pulong. Amo ning pasalamatan kay kining mga pulong nga nagahatag og kalambuan o kabag-uhan sa among mga kinabuhi. Karon ning gabi huna nangayo na usab kami kanimo og kaalam. Hatagi kami katakos aron makahimo kami sa pagdawat sa imong mga mensahe ug balaana ang imong katawhan pinaagi sa imong mga pulong. Salamat kayo Lord, ang langit nun nga kaalam madawat gyud namo karon nga kagabion. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Manglingkod tang tanan mga igsoon. Ang katapusang paagi mao ang paghukom. Ang katapusang paagi mao ang paghukom. Mo ni ang uluhan sa tong pagtuon kagabi karong gabi huna. Dunay usa ka illustration mga igsoon mahitungod sa kining nag-atiman og tanom. Unya gani gigamit sabni nga sambingay sa atong Ginoong Hesukristo. Nga ang tanang paagi buhaton gyud aron ang tanom mubunga kay aron mapuslan. Apan kun ang tanang paagi nabuhat na, ang tanang paagi gihimo na unya dili gyud siya mubunga, ang buhaton sa tag-iya sa tanom iya gyud ning ibton og pulihan og lain. Manay katapusang paagi mao ang paghukom. Now, ang Biblia, ang pinaka-sentro gyud niini mga igsoon, mao ang Dios nga balaan, gamhanan, ug ang kinabuhi sa tawo nga nahimulag sa pagkabalaan o pagagamhanan sa Dios, nga gusto sa Dios mahibalik diha niya. Tanang paagi gayod iyang himuon aron ang kinabuhi sa tawo mahibalik gyud sa iya. Tanang paagi himuon gyud na sa Ginoo mga igsoon. Apan ato usab nga ilhon ang mga pagtudlo nga gihatag sa Dios diri kanato nga sa katapusang mga adlaw aduna gyoy paghukom. Naa gyoy mga paagi mga igsoon. Now karon ang atong nasod grabe kayo ang kalisod. O niya confusing na kaayo. Pero at least kasuway go putag. Kasuway gud pudta o kanabang ingane nga panahon nga igo kayo ta o grabing daghanang kalamidad. Unya murag na may gobyerno pero murag dili kaayo responsive sa pagkakaron. Kuan kayo ba kanang alanganin kaayo ang kining pagtabang sa
inganang mga igo. Siguro po tungod sa giagian na daan o mas lala sa tanang katalagman nga niabot sa Pilipinas katong korupsyon. Mo man toy pinakalala. Labaw pa to aning bagyo. Labaw pa to sa mga katalagman. So, and then makaingon ta nga kadaot gyud tanan ang atong nakita karon. Niya ang problema sa Cebu, gabaha sa Cebu, gabaha sa Manila, gabaha sa Bisaya, pero tuas Davao ron ang ICI. Tuas sila dito ron, ga-imbestigar sa Davao. Naabot po Davao. Makaingon ta nga, kining mga kadaot, mga bagyo, linog, sunog, natanan. Makaingon ta nga, kini siya, dili gyud siya maayo, pero sa gikaingon ko na nga, nagdala usab ni og kanang panalangin mga igsoon. Dunay panalangin likod ani, naay kadaugan likod ani. Mga instrumento man sad ni nga dunay mga katawhan nga makakita sa tinuod nga ang ayang makit-an sa kinabuhi. Ug kana mao ang pagtugyan sa ilang kinabuhi dias Ginoo. Mga nindot nga balay, mga sakyanan ng lutaw sa baha, anod, may 60 na to nga recorded nga patay o niya, doon na pa'y mga missing. So, grabe gyud ang panghitabo sa tong nasod. Now, sa Biblia, mga igsoon, ang pinaka-highlight gyud nga nasod, kining nasod sa Israel, nga sige gyud silang kaigo og katalagman. Dunay tagtulo ka tuig nga dili sila taga-ag-ulan, aron nga moabot ang grabing kagutom og na ang kagutom na mampud ang survival ba pinatyanay na ang kahakog na ang kanang yatakan na ang balaod ingana mga igsoon. So ang Dios siging nagpadala ni ana agi pagtudlo sa iyang katawhan. Latuson niya, pantunon niya, pahinumduman niya nga mabalik gyud sa iya. Nagpadala usab siya mga mensahedor nga dili gyud to basta-basta. You know what? Kadto nga mga mensahedor wa gyud to ng agig Bible School. Diretso gyud to silang gitawag sa Dios, gigamhan sa balang espiritu, nagwali sila inubanan sa hilabihan kadagko nga mga milagro, pero wa gyud nangakabig. Now I tell you, bisan pag si Jesus mo'y magwali kung di gyud ka mudawat, o di gyud ka magbag-o, di gyud ka magpatudlo, wala kay mahitabo ra gyud sa imo hagyapon. Na? Bisag ang Ginoo na mismo maoy nagwali sa kapanahunan, galingo-lingo ra ang uban, nga na ra, gabalibad ang uban, gasukol, gasupak ang kasing-kasing, grabe kayo mga igsoon. So, dagang paagi nga ang katawhan sa Dios iyag yung birahon pagbalik niya apan unsaon man nga hugaw man, so iyahag yung himon ang tanang paagi aron sila mahinlo. Pero kung dili gani sila mahinlo mga igsoon, hukman gyud sila. Now, tungod kay kining ato ang mga pagkat-on magagikan man tanan sa pulong sa Dios. Timan ikini nga sa matag panahong mubasa kag maminaw sa pulong sa Dios, ikaw ang target niini. Mubitaw sa kada adlaw, inigbasa na ako sa Bible, Lord, na po kay mensahe na ko karon. Lord, makadungog na po ko sa imong tingog karon. Kaya may uban nga, Lord, hain na ka, pero di mo basa sa iyang mga pulong. Tanawa ra gud ni. Ato tas Jeremiah chapter 6 verses 27 to 30. Tanawag yun sa paghulagway sa Dios ang mga Israelita. Hinumdumin ni, pila ka ni katuig na ana sa 490 years. Nga sige ni Lord nga gipadad-an, giwalihan, gitudluan, gikastigo, gilatos. Aron gyud nga iyang katawan mambalik gyud niya pero wa gyud nabalik. Og sa naghinapos na og niabot na gyud ang adlaw nga hukman sila, mo ni ang kapanahonan ni Jeremias. Naa sa 27, chapter 6, verse 27 to 30, niingon diha, Jeremias, sulayi ang akong katawhan aron maila og matino mo ang ilang kinaiya. Verse 28, silang tanan pulos gahig ulo, mga masupilon og mga tigbutang-butang, gahi sila sama sa bronsi og puthaw,
og pulos sila dautan. Tanawan ning paghulagway sa Ginoo ngadto sa iyang katawhan. Wala siya gasulti og katawhan ani nga wala kailag Ginoo. But gasulti siya mismo sa iyang katawhan. Ingon siya mura na sila bronze, mura na sila puthaw. Saan to bang pagpaingon dire expected bagyod tang lukmayon humok ang atong kasing-kasing nga maminas pulong sa Dios or sometimes maminaw tas pulong sa Ginoo sige na lang gasukol ang atong kasing-kasing. Sama sa bronze o sa putaw mo, giulagway ni Lord sa iyang katawhan nga mao ang Israel. Then, ingon ang verse 29, hilabihan kainit ang pugon. Kaya ni ganing pugon, mga igsoon, kanang magluto, bitag torta. Karon kay, binag-on, maning oven, karon. Kanang pugon, sugnuran ng mga kahoy, bisag unsa na lang isugnod, init na gid kayo. Nakabantay mo ng mga, sige man ang naasa mga Facebook, no, kanang tunawanan o silver, butang diya, itong mga ginabas nga mga like silver or unsa nga metal, unya, pagkahuman mga igsoon, painito na siya kayo, manay pugon. Di na mapil og katunaw. Ang isulod, ana, matunaw. Painito no gayon. Ingon siya, hilabihan kainit sa pugon, apan hugaw, ang hugaw sa plata, dili gayud matunaw og makuha. Now, remember nga ang plata nga gisgutan dere, ang kinabuhi sa katawhan sa Dios. Nga di gyud bisag unsaon gyud. Nga kung pantunon sa Ginoo, padadag katalagman sa Ginoo, mas mugahi pa inon. Munang ingon diyang init na kayang pugon, pero di gid matangtang ang taya, ang kahugaw ni ini. Nya ningon diya, walay kapuslanan ang pagpunay putli sa akong katawhan. Hello? Now, listen to this. Dunay pagputli sa Dios pinaagi sa pagsulti lamang sa iyang mga pulong. Makita na siya sa John chapter 13. Ingon siya, nahinlo kamo pinaagis mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Munay mga pagputli. And sad to say, dagan kayo sa mga makamao kayong maminaw pulong sa Dios, pero di gyud sila maputli pinaagis pagpaminaw tungod kay magpabilin mang masinupakon sa mga pagtulunan sa Dios. So agian sila katalagman, especially mo backward ta ngadto sa pangitabo. Tagpito katuig nga walay ulan ang Israel. Grabe kayong kagutom. Mutabok silang mga kanasuran, anon lamang yun, maka naa sila'y pagkaon, unya, subayon nila ang tanang nangauga ng mga kasapaan, pagpangita, gayog, tubig nga mainom, pero wag yun sila mubalik sa Ginoo. Munang ningon niya, init na gid kayo ang pugon. Nya ningon siya, sa kawang lamang, walay kapuslanan. Ang kanunay kong pagputli sa unsang paagi, sa pagtudlo, sa pagpanton, sa paglato, sa paggiya, walay kapuslanan. Kabalo mo mga igsoon, ningon ang Proverbs, sa mga taong maalamon ang mga panambagon, grabe, makatabang kayo, pero walay pulos kini ngadtos mga buang-buang. Di gyud magmapuslanon, ang gibuhat ni Lord, di gyud magmapuslanon. Dong may gabi sa namatyan, bagyuhan pag yun. Hunat ang ulan, love. Lingkod ko dito, gahuna-una ko, kalingaw dito, ay mga nanagtungit. O niya, kauban pag yun nato, kaniadto ning uban. O niya, dire sa pikas, dunay mga basta. Una-una ko, kisa may walihan na na kita mga Kristohanon mga igsoon na mga pinasahi gyud na pagtudlo si Lord sa tuwa. Doon ay mga tao nakadungog og wali, naminaw, naghinulsol. Doon na po yung mga taong niagi, grabing balatian, naghinulsol o nibalik sa Ginoo. Ang akong kuya, di maminaw wali. Ano, maminaw siya muwali, mas kamao pa mo siyang muwali kaysa aning mga magwalali. Di siya maminaw. Niya, sugal, utang, nawadaan pa siya milyon, kay treasurer niya sa una.
Nag-awit ko og kanta, nag-awit ko og awit anang Bible study mi sa balay pagkagabi. Diya siya. And samtang nag-awit ko, kung ikaw karon puno sa kagulanan. Naminaw siya, tabunan gini. Giduot gini ang dunggan sa iyahang, ay ang unlan sa iyang dunggan, kani siya minaw. Adventist gid siya, grabe siya muwali. Giduot niya ang dunggan. Giduot gini ang unlan sa dunggan. Hindi siya kadong. Ya kay mulapos gining balaanong awit. Mga awit sa pagtandog sa Ginoo. Simple ra na nga awit mga igsoon, pero kamot na sa Ginoo nga gahikap sa kasing-kasing. Simple ra na nga pagsulay, balatian, pulong ay mong nadungog, pero hikap na sa Ginoo. Kisa ng pastor sa Jesus is Our Shield, nagdako kayong ministry po doon. Renato, nakapunit ra siya og tracks nga basa, iyang gibasa, hikap na di ito, kamot na di ito sa Ginoong naghikap sa iyang kasing-kasing. Tracks. Kanang gamiton pang evangelism, bitang murag mga booklet, panghatag yung gagmay. Hikap na di ito sa Ginoo. Samtang nag-awit ko ang akong kuya, tingal na ko, nihilak na gid siya. Gracias Ginoo, nagpastor na gid siya karon. So, dili gyud masayang ning balatian. Agsa niaging Domingo gahisgot tag kabayg balod, ang matag balod nga moabot wala sayangi sa usa ka magdudula sa kining surfing na dula. Bisan sa pinakagamay balod, iya gitong kini padong gyud sa pagka-champion. Hangtod gadaggo na kayang balod. Dili siya makahimo sa balod. Budagan siya palayo sa balod. Mutago siya palayo sa balod or iyang i-challenge ang balod hangtod nga mahimo siyang champion. Amen. Ang mga paagi sa Ginoo mga igsuon dili masayang pero niingon gyud siya diri sa iyang katawan, wa lagi kapuslanan ng akong mga gipangbuhat para sa inyo. Mura ni ko sa kaginikanan nga ang tanang paagi ang gibuhat para sa iyang anak, pero ang iyang anak wala gyud. Moingon na lang gyud siya, sa pamandi ay ang angay kong buhaton. Wa na gyud mahimo. Ingon siya walay kapuslanan ng pagpunay putli sa akong katawhan. Kay anaa man gihapon ang tawong dautan. Sa verse 30 dera. Muna akong giingon ang katapusang paagi sa Dios mao ang paghukom. Ingon siya, tawgon silag plata nga iglalabay. Ako ang Ginoo, nagsalikway man kanila. Kurata kay pinaka makasusubo nga mahitabo sa kinabuhi. Now, si Jeremias o si Ezekiel, gayayong rani silag kapanahonan. Dili man galing dungan gyud ing ana gyud nga dungan gyud silang nagministry apan sa ilahang mga kanang pagtawag sa Ginoo nila nga magministry sila, contemporary sila. Naa sila sa naghinapos na, moabot na ang paghukom sa Dios sa nasod sa Israel. Si Ezekiel, nag-start siya sa iyang ministry sa diyang nahitabo na ang ang unang pagsulong sa Babylonia. Naa siya diyang dapita, nag-ministry siya. Samtang si Jeremias, layo pa. 40 years pa, gikan, 40 years, 40 katuig, usa may tabo ang katapusang pagsulong, diha na si Jeremias. Pero si Ezekiel, diri na siya, duol na gyud. Kaya nahitabo naman ang unang pagsulong. Kay tulo man ni ka, tulo ka paagi sa pagsulong mga igsuon. Katapusan katong gilugit ang mata ni Sidikaya o gipatay siya. Last naman to, nga judgment. Now, kung imong tan-awon ang gisulti ni Jeremias, maupod ang gisulti ni Ezekiel. Wa ni sila nagsabot nga mao ni ang atong gipangwali kay lahi man gani silang panahon. No, nauna si Jeremias. Tanawan ang gisulti ni Ezekiel naa sa chapter 24. May tungod ni sa usa ka kawa nga gibutangan og karne, naa dito ang bukog, unya gitak-ang adto sa pugon, gipainit og ayo hangtod nga nahubas, hangtod nga ang naa sa sulod na abo og ang nabilin na lang ang kawa, ang kawa og ang maong kawa gitak-ang lagi hapon sa kayo.
Then gihulagway ni Lord to nga mao gyud ni ang kahimtang sa akong katawhan. Naa sila sa usa ka nasod, naa sila sa usa ka syudad, nga mao ang Jerusalem, mao ni ang kawa. Nga gitak-ang na sa kalayo, grabe na ang intense na kaayo. Grabe na ang tinguha ni Lord sa pagputli nila. Pero unsay nitabo mga igsoon? Ingon ang chapter 24 sa Ezekiel, verse 10. Tasugod basa, ingon diha. Punduka ang mga sugnod og dusliti pasigaa kini. Lutoa ang karne, pahubsa ang sabaw. Nakasuway ba mo lungag niya inyong nalimtan? Dibo ni Jazel. Dito dito gihel, sa Buol. Basta kay may garden diha sa Buol dapit. Di pa ka maabot sa Camilla, Gardenville. Dito si Jazel. Dibo siya. Dito me. Unya nangabot mi dito mga alas 3 pa siguro to, alas 3. Sila Tatay Rode, ato sila. Imagine na, alas 3 si Tatay na siya dito. Pagka alas 6:30 na humana ang service, na program. Pagka alas 6:30, manihapon na. Nahinumdum man siyang nasa inununan nga iyang gasigara gyud. Paggikan niya na alas 3, alas 6:30 na nahinumduman. Niingon dayon siya, unsaon naman nangita siya driver. Dapat gyud makaabot gyud mi dito kay basin og pag-abot na mo dito, traffic na kay nanay mga fire truck na nagbabag. Unya puno pag gyud kayo ang gasol. So dong gyud mi dito. Ingon ko ni Tatay, Tay, maniguro na lang ta ako'y drive. Kabalo na kung asa ko moagi ka ng pinaka-shortcut sa tanang shortcut. So ako'y nag-drive. Usog jud kayo nga. Gadali jud may kay maabtan pa. Pag abot gyud namo, gaaso na ilang balay. And pagsulod namo, nabuslot na ang katong giun-unan. Di ba mahal man ang uling isda? Sobra pas uling. Dungaw gyud ka, wala gyud. Nabuslot na gyud siya gasigar gyapon. Alas 3 gud to, alas 6 na ninumduman. Nakasuway ba mo ana mga igsoon? Na maglungag kang malimtan nga, Kuya Jonel, kidsay ka lungag. No? Kabalo ka, nindot ra man ginang dili, mahilaw, di mabasa. Kadungog mo nang hilaw, luto, basa. Hilaw, unya na luto, apoy gabasa. Makasungod kayo. Sa akong mga kaubanan na rin managlungag niya, siging ka cellphone. Kumusta man? Sige, ragyang pangasunog. O di mga sunog, nangakulang ang sabaw. Naunsa na guni. So, tanawa ra guni, mo ni hitabua mga igsuon. Gihulagway ang nasod sa Jerusalem. Ang syudad sa Jerusalem, capital city sa Judah, nga daw kawa, nga gitak-ang gyud sa grabing kalayo. Nauga na lang. Then ang sulod ng mga bukog o nangasunog na lang. Naabo na lang yun. Gitak-ang ragapon. Basahon na ito. Pasagdi nga mapagod ang mga bukog. Kining mapagod sa mga kay mapagtong. Masunog. Then ingon diha, unya itungtong ang kawa nga wala na'y sulod. Diha sa baga aron mainitan kini og mapagba. Kanang word nga mapagba mga igsoon kana bitong gabaga na gyud ayo. Aron ang kahugaw nga anaa niini matunaw og mawagtang ang taya. So kung gahi gyud mas dako gyud siya og pagsulay, mas dakong problema, mas dakong kasakit yun. No? Kanang mga baka, o pareha pa nas karniro, ang imo rang inang musunod ayon, dili na natuhugon o bayabas
sanga gitalinsan ang ilong butang agpisi. Pero kay di man yun musunod, butangan yun, tuhugon yun. Tanong kanding, bisag na nga tuok na, magpagahi yapon. Arang lami ang butang agligid ang tiil. Kisulay mo guyod o kanding. Bisag galisyon na ginagawas ng dila. Magpagahi yun. So, init kayo. Kaya usahay sa itong kinabuhi, mga igsoon, pugon, yung tag-ayaw, di yung ka, mo surrender. Di yun. Nya ang purpose rin, ana, hinloon ta. Kita rin, nya kabalo ka, ang lisod kayong mahinlo, kanang feeling hinlo siya. Di gina mahinlo, tanaw mga parisiyo. Anong, nakinahanglan maming maghinolsol, wa maming kapakasada, di ba? Yan ang mga parisiyo. Samtang nang hugas si Lord, sa mga tiil, sa mga tinunan, ingon na yun si Pedro, ako mo, hugasan ba po dahin mo? Ingon si Lord, kung di ka magpahinlo na ako, wa kay labot di rin ako. Kabalo mo, bisag napaka sa simbahan magpuyo, og tanang adlaw magsimba og magampo ka, kung wa ka nahinlui sa dugo ni Kristo, wala gyud ka kasimba. Nung bitatong sa unang manimbat ang mura natag ipang-ugbok ka kandila, kay wa man ta nahinlui, mo man tag platang iglalabay. Sa diyang nasabda nato ang kaluwasan, gidawat nato si Kristo ang iyang balang espiritu niya nato, mo'y naghingpit, nagginlo nato. Ang iyang dugo, diha pa nato nakita nga nindot kayong isimba. Kay kabalukang ang imong pagsimba, gidawat yun sa Ginoo. Ingon ang verse 12. Diba, naingon dito sa Jeremias 6 nga, walay kapuslanan ang pagpunay ko sa pagputli sa kong katawan. Di-report mo, gihapon, talawang verse 12. Talawa? Gihago ko ang akong kaugalingon sa wala lamay kapuslanan. Kay ang baga nga taya ni ine, dili man makuha, pinaagi lamang sa kalayo. Tanawa ra gani? Dito sa Jeremias, ingong walay kapuslanan ang pagpunay kung putli sa kong katawhan. And rin na po, ingon siya, gahago na sigig, pangahoy, lasugnod, pasiga, painit, hala, initon yung gayo, walay kapuslanan. Kaya di yun makuha ang hugaw ni ini. Kay balo ba mo mga igsoon? Wa ko kabalog yun. Kinsa nato dinhi, or kita yung tanan, naa pagyugtaan ning kahugaw nga ikaw ra ang Ginoo ray nasayod. Nya bisag kadaghan nagyug kang tudluan, iagi na ka grabing kainit nga pugon, grabing pagsulay, grabing kalayo, grabe kayo nga problema. Di gyapon ka magpahinlo. Kabalo kag unsa ray imong gipaabot? Kabalo kag unsay gihuwat nato ni ana kung magpabilin gyapon tang ingon ni ana, wala na laing paagi ang paghukom. Ingon na diri tan-awa, verse 13, ang taya niini mao ang imong pagkabigaon, O Jerusalem. Kasabot mo ning word nga bigaon? Naana kay na nag-iya nimo, manguwag-uwag pas uban. Muna'y word nga bigaon. Nganong ginganlan sila bigaon? Because gipanag-iya sila sa Dios. Pero nagsimbag laing Diyos. Gahalan sa ubang Diyos. Ningon siya, O Jerusalem, kay gihinluan ko na unta ikaw, apan wala ikaw mahinlo sa imong kahugaw. O dili ka nagayod mahinlo tungod. Ahangtod nga ikapahamtang ko kanimo ang akong kapungot. Mao na ni akong gipasabot. Ang katapusang paagi sa Ginoo, mao na gyud ang paghukom. Ingon diha sa verse 14, ako ang Ginoo, mao'y nagsulti niini og buhaton ko gayud kini, dili ko kini pakyason, og wala ako'y sayluan, og dili ako maluoy. Hukman ko ikaw sumala sa imong pagkinabuhi og binuhatan. Nag-ingon ang Ginoong Dios. Kita mga
Kaniadtong wala patas Ginoo tan-aw na to ning katalagman o kining mga panghitabo karon, negatibo kayo ta ani. Pero karon nga naa tas Ginoo lahi tag panglangtaw. Makaingon na din ta ang mga paagi ni nga ang katawhan sa Ginoo mamahinlo, may balik gyud niya kay gani mga katawhan sa Dios naa sa kasimbahanan. Pero ang ilang kasing-kasing una-una perting layuan na, distansya na kayo sa Ginoo. Kung imong pangutan-on si ChatGPT, mutug-an siya, imo siyang ingnon, unsay himuon nga paagi sa yawa para malayo ang mga Kristohanon sa Ginoo. Sayon ra kayong answer ni GPT. Ningon ra siya, ni si ChatGPT ningon ra siya, hatagi ra silag cellphone. Maura. Tinuod man bitaw once makagunit kag cellphone, wala gyud kay kalasalasas pulong sa Ginoo. Di gyud ka mingawon sa Ginoo. Di gyud ka mingawon atong mga hilak sa pag-awit. Wala gyud kay bation nga kauhaw sa Ginoo. Katong kaniadtong niagi ka grabing kaluya o grabing kauga nga dawa kay paglaom kato siya mingawon. Mas ayo pa to kaysa sa aning niata karon sa presensya sa Dios. Pero layo kayo ang atong mga kasing-kasing sa Ginoo. Ingon siya ngadto sa mga Pariseo, sa mga Hudiyo, sa mga reliyoso kayo niingon siya. Kini mga tawanak anako nagpasidungog pinaagis ilang mga ngabil. Apan ang ilang kasing-kasing layo kayo sa ako. Munang naatay disiplina nga buhaton mga igsuon. Nindot kayo nga nay disiplina bisag wa gyud kay gana, bisag wa gyud ni mo'y kalipay. Unsa kay gisulti ron, unsa kay pwede na ko rong makatunan, unsa kay mabasa na ko ron. Mugahin jud tag panahon nga mubasa gyud ta kay dili ta gustong tawgon tag platang iglalabay, tawgon ta og kawa nga naa ang taya nga bisag unsaon nagpainit gyud matangtang. Ang paagi sa Dios nga paghinlo mga igsoon dili mabuhat sa tao sa iyang kaugalingon. Ang Dios ra gyud mao'y makahinlo kanato. Sa New Testament usa sa pinaka ngilad kayo og makalilisang nga tunglo nga maiaguman sa taong makasasala mga igsoon. Kining sangla, leprosy. Unya, niadtong panahona pag naa ka ng sakita, automatic nga duharay paingnan nimo. Maayo ka pinaagi sa milagro or mamatay ra ka. Inig-abot sa panahon. Dunay nataptan og sakit nga niabot og 9 years usa siya namatay. Ang iyang likod gipuy-an na lang ilaga. Ngat-ngat nag-ayos ilaga kaon nag-ayo ang iyahang mga unod sa likod. Di na siya kabantay. Higda siya gihakot na sa ang iyang unod, gihakot na sa ilaga. Unya sa tradisyon niini sa mga Hudiyo, after 3 years, pag di ka mamaayo ani, it means nga hingpit ang imong pagkatinunglog, wa gyud kay milagrong nadawat. Isipon na kanilang patay. In other words, buhi pa ka, ug atong imaginon sa atong kapanahonan karon, buhi pa ka, pero to nay trapal sa inyong balay. Yan ay mga lamisas gawas, na mga nanagtungit, kay nagbigil, pero buhi pa ka, galantaw ka sa inyo ha? Kay after 3 years, isipon man kang patay na sa imong family. Kung dili gyud ka mamaayo aning maong sakit. Unya, kining sakita, walay bisan unsang paagi sa tao nga makahatag og kahinlo og kaayuhan. Di gyud ka mamahinlo ni ining maong sakit. So kay naa man gyud sakita og pinaka familiar kayo ni ini si kisa tong hari nga maghalad gisa si King Uzziah, maghalad gid siya bisag dili gyud iyahang trabaho. Gitaptan siya sangla, gasugod gyud sa iyahang forehead. Siyang nawong gyud. Unya midagan siya palayo sa presensya sa Dios. Nagpuyo siyang naginusara, isolated, layo siyang pamilya hangtod sa iyang kamatayon. Grabe ni tunglo ni siya. Ya wala gyud makahinlo niini.
Ang panguna-una ni kaniadto sa mga katawhan, pag naa kani nga sakit unya mamaayo ka, ang tawag nimo tinunglo apan gipasaylo. Pero atong lantawo ni mangigsoon kay naghisgot man gyud ta dinhi og paghukom. Naa sa Matthew chapter 8, arita sa New Testament. Matthew chapter 8 verses 1 to 4. Ingon siya. Matthew chapter 8 verses 1 to 4. Milugsong si Jesus gikan sa bungtod ug misunod kaniya ang bagang panon sa katawhan. Verse 2. Unya, miduol kaniya ang usa ka sanlahon ug miluhod sa iyang atubangan nga nag-ingon, Sir, kung gusto mo, kung kabubuton mo, if you will, kung gusto nimo, makahimo ka paghinlo kanako. Imagine ni hopeless man ni siya kay gi-isolate man ni. Unya, basahon nimo ang chapter 13 sa Leviticus. Na dito ang balaod nga kung nakaning sakita, magsuot ka gisi-gisi. Pagpaila nga nakaning sakit, pagtanaw sa mga tao, mo na imong suot, mo distansya sila, mulikay sila nimo. Kay nakanang sakita, manakod. Tabunan nimo ang ibabaw sa imuhang baba, dare. Unya magsyagit ka, samtang maglakaw ka. Hugaw ako, hugaw ako, hugaw ako. Mao na naa sa chapter 13 sa Leviticus. Aron nga, ma-aware ang mga tao, ma-safety po ang uban, kay pagtanaw pa lang sa imong suot, automatic naman makaibaw sila nga maone ang imong sakit. You know, ang mga Hudiyo, sa ilang gikas pagkabata, nag-eskwela sila, apil ang coding sa ilang panuot, gi-eskwelahan na nila. Nga kung makakita mog suot, ngayon ani, buot gipasabot, prostitute na siya. Kung makakita mog suot, ngayon ani, buot gipasabot, nga naa siya ani nga sakit. Kung makakita kag suot ngayon anay buot gipasabot, ulipo na siya. Kung makakita kag suot ngayon anay buot gipasabot, dili na siya hingpit nga Hudiyo. Kung makakita ka, apil na sa ilaha. Bunang gitudlo usab didto nga ang ilang mga educated sila kabahin sa coding sa mga pagsuot. Makakita sila anang nga suot, makadetermine na din sila, makahibaw na din sila, makadiscern na din sila nga kini siya naa siya ani nga sakit. So mulikay sila, mo distansya sila. Therefore, kung naa sila ni nga sakit, dili sila magbistig gisi-gisi, sunugon sila, patyon sila. Or dili sila magsagit nga hugaw ko, batuon sila og sunugon. Kay wala man nila gihimong aware ang tawo. Mukalat man ang maong sakit. Now, tanawa mo sa kadelikado ning ibuhat aning masakiton, na aning sanla. Imagine na si Ginoong Hesus dito siya, ang mga tao duot sa katawhan, panon sa katawhan, na ito. Nikalit siya duol dito. Unsa ni nga panguna-una, wala na yung opsyon, mamatay, magyapon ko. O makaimo siya, mainlo ko, mamaayo ko, pero dili, apat yun, mamatay, magyapon ko, bahalag pat yun ko. So ni duol siya, ngadto kang Hesus, unya ningon, Sir, if you will, if you wish, and if it is your will, kung kabubuton nimo or kung makahimo ka, mamaayo ako. Kita mga igsoon, kay balog yun ta nga ang Diyos makahimo gayon. Mo nang mayong ta, there is nothing impossible. Wag yo'y imposible. Now, tanawan niya, kasi dunay leper. Mingoy tag worship Him, miluhod sa iyang atubangan. Na? Niduol kaniya, saying, Lord, if thou wilt, thou canst make me clean. Sa verse 3. Tanaw ang verse 3. Ingon diha, gihikap siya ni Jesus, tanawa ragon eh. Ang balaod, 50 kametros. Nga mag-istorya mo kung nasa sakit. Unya, kung tinghangin, 250 kametros. Magsinggitanay lang mo. Pero tanawan ni duol og niluhod. It means nga, desperado na kay siya. Bahala na. Patiyon ko sa mga tao, sunugon kong buhay, bahala na. Pero og milagruhan ko ani mamaayo gid ko. Verse 3.
gihikap siya ni Jesus o giingnan. Gusto ko mamaayo ka og diha naayo siya. Now listen to this. And Jesus put forth his hand and touched him, saying, I will, be thou clean. And the word is immediately. Kana bitaw niingon diha, be thou clean. Wala lang gyud si Lord naghisgot kabahin sa kahinluan sa sangla. Para sa ganay nang maayo kas balatian, pero imong kalag masakiton gyapon. But actually, pag ingon ni Lord, be thou clean, ang iyang gipasabot nga, bisan ang kahugawan niya, sa tanan niyang pagpakasala, gipasaylo na, sunod dayon ang iyang lawas. And immediately his leprosy was cleansed. Grabe kayo mga igsoon. Now listen to this. Kabalo ba mo nga og ang Ginoo nay musulti og ang Ginoo nay muhukom mas init pa ni kaysa sa pugon nga gisgutan ni Jeremias, kaysa sa pagkapakalayo nga gisgutan ni Ezekiel mga igsoon? Mas init pa ang hukom sa Dios. Pag moingon si Lord, laglag ka. Pag moingon si Lord, mapasaylo ka, init kayo. Unya ang isultis Ginoo dili na mausab og tawo. Amen. Now daghan kayong musulti nimo kaniadto kugos-kugos sa atong mga bata. Kay wala ata kaila Ginoo, di pud ang basag Bible mga relihiyoso ta. Kugos-kugos sa atong mga bata, nadayoy mo duol mi yung gwapahan ang bata. Uy, buyag, simbako. Kaya nga itong unahuna, kining tawhana ba sina ni tiawan? Bujagan. Buyag. Gamahan naglaway. Ngayon nagsulti niya, mga tuloy, palawayi ko kay na. Laina, no? And listen to this. Ang mga tao musulti, gina sila bisag unsara. Pero, pag si Lord mo'y muhukom, pag si Lord mo'y musulti, ang gisulti ni Lord, maoy mo patigbabaw. May mga tao, kini, wala na gini mga paglaom ni, wala na paglaom. Pero pag mayon ang Diyos, ayaw, ako'y bahala ni. Tanawan ni, wala ni paglaom ni tawanan ni. Gisiparate na ni sa iyang pamilya. Giisip na ni nga basura, walay comfort niya, wala siya higala, wala tanan. Ug ang naara niya, higala niya sa pagkatulog, mao ang kasakit sa iyang panglawas. And mentally torture kayo. Nga isipon na kang patay sa imong mga kapamilya, bisan buhi ka pa. But niduol siya sa Ginoo. Nagpaubos siya, niluhod yun siya, o niingon siya, wag yun siya mamugos, Lord. Kung kabubuton yun nimo, ayaw ko nimo. Pero dili, patay. But niingon niya, Jesus put forth his hand, and touch him, saying, I will. Gusto na ko, nga mamaayo yun ka. Kabalo ka, ang Ginoo mga igsoon, gihisgutan nato ang tanang paagi ang himuon sa paghinlo. Ingon siya, init na kayo ang pugon, intense na kayo ang preaching sa mga prophets gayang gipadala for 490 years. Wag yun. But nunay, iyang siya na mismo ni anhe mga igsoon. Ang dili mamahinlo sa tao, mahinlo sa Dios. Pinaagi sa pagsulti niya, sa hukom niya, sa desisyon niya. Nahimo siya nga hinlo mga igsoon. Mao ni nga walay makapugong sa buhaton sa Dios. Tanang paagi iyang himuon, pero kung dili dunay katapusang paagi, mao ang paghukom. Tanawon nato, ingon ang 1 John chapter 7. Iyang giingnan si Juan mga igsuo nagsulat ngadto sa mga magtotoo.
Ingon siya nga ang Dios mao ang kahayag unya ang katawhan nga nasa Dios naa na sa kahayag nagkinabuhi sila diya sa gugma unya sa unsang paagi man sila nahinlo mga igsoon og napaingon sila sa kahayag. Ingon diha sa 1 John chapter 1 verse 7 apan kun magpuyo kita sa kahayag ingon nga ang Dios anaa sa kahayag magkahiusa kita og ang dugo ni Jesus nga iyang anak maghugas sa tanan natong kasalanan. Asa naman ta napadong? Si Jeremias gahisgot gyud siya taya nga di gyud mahinlo, di gyud matangtang. Tawgo na lang iglalabay, hukma na lang. And si Jeremiah ningon siya kawa naa gyud didto grabe gyud ning katawhan gyud bisag gibaga na og ayo na nibaga na lang pud ang kawa wa gyud sila na hinluan kawang lang ang pagputli walay kapuslanan ang pagputli. In the New Testament may mga leprosihon nga di gyud mahinlo daw kawa nga may taya nga bisag usaog daob di gyud mahinlo. But pinaagi sa mga pulong paghukom ni Kristo na hinlo mga igsoon. And ang pinakalala nga taya sa kinabuhi sa tao gikan sa pagsugod sa kasalanan hangtod sa katapusang adlaw nga duna pay mosilang og mosalop nga adlaw. Ang dili mahinluan mga igsoon maura gyud ang kahugawan sa sala. Pero nianhi si Kristo og niingon diha pinaagi sa dugo ni Jesus nga iyang anak maghugas sa tanan natong mga kasalanan. Mao na ni akong gipasabot. Ang katapusang paagi sa Dios mao ang paghukom, di ba? Kay dili man gyud ang tawo, di man gyud mahinluan sa kahugawan. Mutalikod ra man gyud sa Ginoo, muhilak ra man sa Ginoo og tangbagyo. Ang tao magpakitabang raman ni Ginoo na ay katalagman. Ug dili man gyud siya mamatarong kadi man gyud siya kabiya sa iyang pagpakadaotan. Init na kayo ang pugon gikan pa sa sinugdanan, di man gyud siya matangtangan sa kahugaw. So dapat gyud moabot na ang katapusang paagi nga mao ang paghukom. Apan ang gihukman dili ang kahugawan sa tawo, kundili ang iyang anak nga si Kristo. Aron ang hukom, pinaagi sa pag-aga sa dugo o sa kamatayon, mahinluan ni nga mga plata nga iglalabay na unta ngadto sa impyerno tungod kadi matangtang ang sala, ang garbo. Ang maong kawa nga bisag giinit nag-ayaw agian nagdagang pagpanton, pagtudlo, di yung matangtang ang taya. Katapusang paagi nga mahimo sa Dios kang paghukom. Iyang gihukman, kinsa man, dili ikaw ug ako nga maoy hugaw, kundili ang iyang bugtong anak. Og pinaagi sa dugo ni Kristo, wala gyoy dili mahinluan. Magpahinlo ta, amen? Balik ta sa atong gibasa kaganina ang Hebrew mga igsoon. Gi-explain og ayo sa Hebrew 9. Dunay kasaulugan ang mga Hudiyo nga gitawag og Yom Kippur. Makita ni siya sa Leviticus chapter 15. Ang Yom Kippur, sulod sa usa ka tuig, ang high priest sa mga Hudiyo, musulod siya sa pinakabalaang dapit nga magdala og dugo sa turong baka. Kato nga dugo, siblig pagpapas or pagtabon sa kasalanan sa tibuok Israelite. Sa sala sa kaparian o sa sala sa mga Israelita. Gitawag to Yom Kippur. Kausara gyud na mahitabo sa katuig. Once a day, once a year.
nga mosulod ang high priest sa most holy place. Kay nabahin man tong tabernacle, no? Nay court, nay holy place, nay most holy place. Katong most holy place, kausara tos usa ka tuig sudlon. Ang nakabutang didto, naa didto ang Ark of the Covenant. Nga naa ang sungkod ni Moses nga nagapanahon og nagapamulak. Naa didto ang mana nga gisulod sa tibod. Naa usab didto ang papan sa batong gisulatan sa Ten Commandments. Didto to gibutang sa most holy place. Nagsugo ang Ginoo nga dunay usa ka adlaw sa usa ka tuig nga ang pangulong pari sa mga Hudyo mosulod dito magdalag dugo sa turong baka. Unya motoy ipahid ngadto sa halaran, dadon ngadto sa most holy place, kadtong dugo nag-ingon, pagtabon sa sala sa tibuok katawhan sa nasod. Apil na mga pare. Sa Old Testament, og padayon to nilang gibuhat. Sa Hebrew gi-explain nga si Kristo ang high priest. Sa paagi kaniadto maghalad og mga turong baka nga walay tatsa, si Kristo usab ang halad nga sakripisyo og walay tatsa, walay sala. Dili na dugo sa hayop, kay ang dugo sa hayop kada tuig man nilang dadon dito sa sulod. Kada tuig pud silang mag-ihaw. Kung dili dugo na ni Kristo og kausarang pagahimuon alang sa tanang kapanahunan. Kining Hebro ang nagsuwat ani wala hibaw ikong kinsa. But sa ako alang, opinion lang nako ni, I believe nga suwat sab ni Apostol Pablo. Because si Apostol Pablo mga igsoon parisiyo siya og suhito siya sa tanang balaod. Og nahimo niya ang pagkumpara sa daang kasabutan og sa bag-ong kasabutan nga mao si Kristo. But I don't know. Dili ko 100% sure kinsay author sa Hebrew kay walay nakabutang diha. Now listen to this. Ingon ang 9 verse 12. Misulod si Kristo sa labing balaan nga dapit. Kabalo mag-unsay gitawag og labing balaan nga dapit? Kadtong pag-antos niya og kamatayon sa krus. Tanawa ha? Misulod si Kristo sa labing balaan nga dapit, makausalang og alang sa tanang panahon. So dili na pareho sa ginabuhat sa high priest sa Old Testament nga kada tuig. Ang gibuhat ni Kristo ingon nga siya ang pangulo. Mingon gani kag pare, ang interpretation niya is alagad sa Dios. O niya kung kamo nagapangalagad sa Ginoo, gitawag tag priestly nation. Harianon o mga parianon nga katawhan sa Dios. Kay mga alagad man sa Dios. Dira, wala siya magdala og dugo sa mga kanding o sa mga nating baka aron ihalad. Ang iyang gihalad mao ang iyang kaugalingong dugo. Mao na ni. Di man gyud ta mahinluan bisag unsa og paagi. Sa unsang paagi, ang dugo sa hayop pagtabon raman sa sala. Kung ang sala tabunan, wala ba sala diha? Naaghapon. Dili nimo makitaan, pero naalagi. Kay gitabunan raman. Pero ang dugo ni Kristo, unsay ang gibuhat? Papas. Pagkanindot gyud sa mensahe mga igsoon. Ma-imagine gyud nimo baga kayo ang Biblia. Ma-connect nimo ang gibuhat sa Ginoo, ang pagpamuhat sa Dios, ang pagigugma sa Ginoo. Imagine niingon na siya ang katawhan iglalabay nga plata. Diri sa Ezekiel ingon siya ang katawan wa nay paglaom, hukman na gyud. Laglagon gyud. Pero pag abot na sa plano sa Ginoo, katapusang paagi nga iyang buhaton ang paghukom aron gyud. Di naman kamahinlo hukman na lang. Na-imagine nato tong tanom nga di man gyud mubunga ibton na lang og pulihag lain, pero ang gibuhat sa Ginoo nato mga igsoon, imbis nga ibton ta og ilabay pulihag lain, ang gibuhat sa Ginoo
iyang anak. Siya mismo ang nagantos. Siya mo ang gihukman. Ingon diha, gihatagan kita niya sa kaluwasan nga walay katapusan. Kitang tanan moingon gihatagan. Past tense na ni. Humana nakadawat na, gihatag na. Wala ningon ang Bible nga hatagan kita. Gihatagan. Gihatagan. So ang kaluwasan mga igsoon, dili niyo magmatinumanon gigos balaod, mosunod gigos balaod. Ningon si Santiago, usara ka balaod imong malapas, gilapas nimo ang tanan. So wala gyud ingon siya, Galacia ug ang Roma walay maluwas pinaagis pagsunod sa kasuguan. Kay ang kaluwasan naa kang Kristo. Nya kabalo kag nganong namatarong ta, nganong nagsimba ta, nganong nag-alagad ta, nganong gibiyaan nato ang ato mga pagpakasala. Dili aron taluwason, kun dili tungod kay giluwas kita. Ingon ang verse 13. Ang dugo sa kandeng, sa turong mga baka, o ang abo nga sinunog nga nating baka isablig ngadto sa mga tao, nga dili hinlo sumala sa seremonyas. Kini naghinlo kanila pinaagi sa paghugas sa hugaw nila, sumala sa seremonyas. Tanaw ra ang dugo ug ang abo sa sinunog nga isablig ngadto sa mga tawo. Tung butang og abo. But ningon diha sa verse 14, kun tinuod man kini, unsa pa kadako ang nahimo sa dugo ni Kristo. Pinaagi sa walay katapusang espiritu, gihalad niya ang iyang kaugalingon, ingon nga hingpit nga halad ngadto sa Dios. Ang iyang dugo maoy maghinlo sa atong mga konsensya sa walay kapuslanang mga buhat aron mag-alagad kita sa buhing Dios. Tanawa ra gani. Di ba kaniadto naagyud tay mga sala nga atong gitaguan pag-ayo. Anong wala naman ka nahasol, anong wala naman ka nabugatan karon? Because nahinloan ta sa dugo ni Kristo. Grabe kayo. Munang kung adtog yug ka mo tan-aw sa Old Testament sa paagi sa paghukom sa Dios, makaingon ang yug kang wa na gyud iglalabay gyud agi paglaom. Pero ang katapusang paagi sa Ginoo maong paghukom. Di gyud mo mahinlo. Gipadal-an naman akong kagutom, linog, bagyo, gera, walay ulan, grabe nga famine, hulaw, gipaulipon na muna kog laing naso, di gyud sila gihapon mamahinlo. So wala na ilaing paagi ang Ginoo. Munaningon siya, init na kayang pugon, di gihapon matangtang ang hugaw, ang taya, mga iglalabay. Deningon siya, init na kayo ang kawa. Nagsunog na ang tanang naan ini, wa gihapon. Di gihapon matangtang ang kahugawan. So ang katapusan nga gibuhat sa Dios judgment. Ni anhi siya. Imbis ngayang hukman, iyang kaugalingon maoy bayad. Naganto siya og ayo. Og ang iyang dugo maoy nakahinlo sa atoa. Na ang dili mabuhat sa tawo, mabuhat gid sa Dios. Walay paagi ang taong mahimo aron siya mahimong balaan at tubangan sa Ginoo. Wala. Bisan gamay, di ka makatampo bisan gamayng buhat para sa imong kaluwasan. Si Lord ang nag-anto, siya ang naghinlo nato igsoon. Wa tay mahimo. Wala tay igong katakos bisan gamay na lang gyud arong itampo nato para sa atong kaluwasan. Now, after 490 years, gikan sa pagsulod sa mga Israelita balik sa Kanaan. Because mibiya man to sila sa Kanaan, sitinta sila kabuok padong Egypt. And pag-abot sa Egypt, 430 years, gaanto sila. Gipagawa sa Ginoo, abot sila Mount Sinai, balik na sila sa Moab, Deuteronomy. Pagsulod nila, pinanguluhan ni Joshua, dito nagsugod ang ihap sa 490 years. Kanang 490 katuig. Tanang paagig himo ni Lord aron ang iyang katawhan magpabilin ra gyud niya. Mananingon siya init kayo ang pugon. Pero wala gyud. So, sa time ni Joshua, sa time ni Jeremiah,
sa time ni Ezekiel, nahitabo ang judgment ni Lord. Arang mahinlo, hukman gayod niya. Iya gayong gihukman. Now, sa adlaw sa paghukom sa Ginoo mga igsuon sa mga Israelita, grabe kayo ka makalilisang. But si Lord nagsulti ng daan nila nga maurag gyud ni ang paagi og wala nay lain. I believe kitang mga Kristohanon dili na unta ta kinahanglan pang magpaabot og ingon ni ana. Nga ang paagi sa Ginoo hangtod na gyud sa pagkatapos sa atong kinabuhi. Kay nakita niya nga sa unahan dili gyud mamahinlo. Ang pinakadelikado kayo mga igsuon nga taya. Diri sa Bohol kay Taay, natoy area diri nga Taay ang tawag sa taya. Taay, somewhere in Kandihay ba to? Or in Luon or asa to basta kay Taay. Sa mga taya. Kinig yung garbo. Mao ni ang most dangerous, the deadliest sin nga naa sa kada usa nato. I repeat, kada usa nato. Mao na nga giingnan gyud ta sa Ginoo pagpaubos gayon. So kay di man nato kaya ang pagpaubos, ni anhi siya og iyang gipakita ang matang sa pagpaubos. King of Kings, tag-iya sa universe, tag-iya sa tanang tawo, misugot nga luwaan sa nawong sagpaon, sipaon o patyon. Maunay pagpaubos nga gipakita sa atong Ginoo. Dili na tatakos, dili ta angayan, inog labay ta. Pero gihimo niya ang katapusang paagi aron ikaw ug ako mapuslan pagihapon. Mga Kristohano, normal ra gyud kaayo. Nga ngatong kasing-kasing usahay gahi gyud. Nay mga panahon nga naghuna-una tag, salamat Lord, imo na gyud ko, salamat Ginoo nakapangalagad, salamat gyud nga nakasimba pa gyud ko, pero nagyud poy mga panahon arang gahia gyud tag kasing-kasing. Gagmay ra kayo yung makaingon. Gagmay ra kayo yung mga bikil-bikil. Mangulbo na dayong kaspa. Mga Bible students. No? Pagsulod nimo sa Bible school, makaingon na din kag-abi na kog mga tarong ni mga tao diri. Di ba? Diha pa lang gitudluan mo. Pila ra ka buok mong naa didto, gitudluan mo sa nagkalain-laing kinaiya. Unsa nakaha kung tuwa naka sa gawas. Lain na gyud kinaiya. Diha na gyud inaton gyud og taman. Nya kay kaning wala ta naanad og matag sayo kay sige tagtan-aw Korean novela no. Nya kay pag-abot dito alas 4 kadlawon kada adlaw magyong pukawon. Kay magsimba, magampo, magdevosyonal. Di na gyud mo bangon si Gerald. Anya, usahay mingon na si Divine o si Princess, gihilantan ako. Example na. Tungod kay lami ra gyud itulog, gihilantan ko. Sagwa, gilante. Gilantan ko. Hello? Nya inirabag mangwalir ni sila, mga igsoon, atong hukman. Kay kanang magwaling arang dugaya kay mahuman. Kanang. Nya ikaw nga ni Simba, gaihap kag kanang. Check. 2, 3, 4, kahon. Hinig human sa wali, 276 kabuok iyang kanang. Pero wa mo kabalog unsa ni sila dito. Sa ilang 4 years. Inigwali ni Rek, pinapirnando po Rek, nga nararek.
Pina-EPJ ra mo. Pero wa mo kabalog yun. Unya, ingon pa gyud ang Bible nga sama sa mga karniro nga ipadala ngadto sa mga manunukob, mga leon, mga lobo. Isulong pag yun ni sila kanunay sa plaza kay mag-evangelism. Anang una, mag-hadlok-hadlok pa sila. Lo, saon man. Hantod karon na rin pa hadlok man. Wala ra gyud ta. Iagi jud og pugon. Iagi jud init kaayo, ihit jud tama nala. Grabe gyud. Ingon ang Jeremias, samtang nagbaga pa ang putaw, masuhon. Kay kung di na mubaga, bisag saan na ni magmaso. Lisod na gyud na. And that is why mo ingon, unsa man siya, oy? Daghan pa man kayong mga tuig, magwali magaginuras kanunay. Kanus-am man ay kumuhunat, adto na kung bugnaw na ang metal, samtang init pa, dukdukon yung nag-ayaw, kay init kabugnaw na, sa aul ni mo kasaba, di na gina. Pero at least napurma na, nakasabot na, nakailan na, maglikoy-likoy na, bisag asa na sila, pero di nila malimtan ang mga nakatunan. Multohon yun kas mga nakatunan ni mo. Sundon yun kag, subayon yun ka sa mga pagtulunan na kay buhaton, bisan paggabuhat ka na, pero kay baw yun kang di na mao, kay naagyog kay nakatunan. And someday ang imong nakatunan, magdala ni mo balik diha sa Ginoo. Ang Pilipinas karon giagi sa pugon, nga init kaayo. Gihinlo. Hinay-hinay ngang hinluan ang korupsyon. Hinluan ang mga i-correct ang dapat i-correct, tangtangon ang dapat tangtangon. So, kung maghimo kag lig-on, padad-an og kaguliyang kanang maguba gyud aron nga ang sunod nimong himuon mas lig-on pag yun. Ampo ra nato kanunay ni atong nasod. Sige tagtan-aw sa social media, masungot na lang yun ka. Kapoy na kayo. So, ampo na yun nato ning atong nasod. Hopefully, karon nga kagabihon, naatay nakatunan. Ikaw ako, pinaagi sa paghukom sa bugtong anak nga mao Ginoong Hesukristo. Siya mismong nag-antos na hukman, pinaagi siyang dugo na hinlo ta. Dili nakatawgon og platang iglalabay. Dili katawgon og kawa nga naa ang kahugawan nga dili matangtang. Kay sa dugo ni Kristo walay dili mahinluan. Amen. Manindog tang tanan mga igsoon. Magpasalamat tas Ginoo sa mga pulong atong nadungog. Amahan namo nga langit nun. Daghan kayong salamat, Lord. Sa lain na pud nga mensahe nga among mga nadungog rong gabi huna. Salamat sa imuhang pagtudlo. Bisag unsa ka grabe ang among kahugawan. Daghan kayong salamat, Lord, nga sa imong dugo o Ginoong Hesus walay dili mahinluan. Nagaampo ako, O Dios, nga kaming tanan mahimong masinorenderon sa among mga gipang taguan. Lord, nadungawan nakita ni mo gyud ang among mga garbo. Walay laing makahinlo diini gawas lamang kanimo. Sama kami sa leprosihon, nga wa nay laing paglaom kundili ikaw na lamang. Hinlua in taon kami Ginoo. Sama taga-adlaw, Dios. Hatagi kami og kauhaw kagutom nga mamalandong mo basag magkatuon sa imong mga pulong. Salamat kayo nga kaming tanan imong gibadlong. Wala nay kahugawan nga sama sa taya nga dili matangtang sa among kinabuhi. Kaya ang tanan
nagadawat man sa imong mga pagbadlong. Salamat kayo sa imong mga pagtudlo, Lord. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Pahinloy sa Ginoo imong kasing-kasing igsoon.